Crime and Drama presents handumanan sa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Maganing sa kababay nga nagtuyo sa Mandaue City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Riza. Namabahi ka na sa diay? Unsay ng babae ba? Doon ay nakakita ni mo ganay kuyog babay! Pili ka magin mo honog! Ha? Pili ka magin mo honog! Gusto na! Gusto na mo! Sobra na kayo ka! Hinidagko na lang atong mga anak! Imong pinuhatan wang gihapon mausap! Magpuwag ta! Dili na ko! Muna mo gusto, ha? O sige, magbuwag ta! Naunsa ka gud oy Risa. Nakigminyo ka man gyud anang tawhana. Imong agwantahon. Musugot ka lang ba? Bisag ka pila na ko niya gipuang. Tigalig mo rin kamatyan akong dali ma. Unya, unsaon man na nimo ang inyong mga anak? Dagko na namong mga anak ma, oy. 26 na si Lovely. O niya si Jude, 21 na. Magkasabot na sila. Ay, Nak, sorry ninyo ha, kung nakibuwag ko sa inyong amahan. Dili na lang yun ako magkwanta. Sukad sa gamay pa mong bata. Kapila na kong kasakop niya, nga nababay. Hangtod na lang karon nga nanagko na mo. nganong ni agwanta masad ka ni Papa ma? Ingon anak adugay. Gamay pa magpud mo ato na ko eh. Dili ko gusto nga magdako mo gawain yung amahan. Maong giagwanta na ako. Pero sobra na magud ka sakit. Mahal ko inyong amahan, pero sobra na. Dili na ako magwanta. Karon ko lang nagdisulti ninyo kay total magadag ko naman mo. Kung nahibaw kong magkasabot na mo. Ma, kasabot ako. Dito ka pugnan ma kung mao ganin na imong desisyon kay di ba mo sa kusbinuhatan papa ba? Pasagdan na nato siya ma. Kung sa may gusto niyo buhaton. Basta kami ni ate ma. Rugby permi ni mo ma. Di ka na mo pasagdan ma. Mao na ma, ay kabala ka ma. Kung gusto ka, mag-window shopping ta. Every weekend para dili ka magsigig huna-huna ni Papa. Mga anak. Ay, maayo na lang gani nga nakasabot rin ako ang ako mga anak. Akong ilisan akong status sa Facebook. Mag-single na ko. Oo, uy. Kinsa man ni? Ano naman i-chat na ko? Lester iyong pangan. Uy, si Lester ni. Hello? Hi, Riza. Thank you, ha. Iba kong i-access sa Facebook. Dong. On sa imong tuyo. Grabe, ha. Dong mansan. Ang. For sure, bata ka pa kaayo. Nganong nanawag ka? Walang. Gusto ko maging friends mo. Ha? Friends na ta, ha? Thank you, ha. Isagot ka nga magkita tas personal. Wa man ko'y lingaw. Maong okay lang sad ko. Naboring naman sagod ko sa bay. Bapahadan ni mo sa? Lester. Kamog yung mga bata noon, no? Maayo kayo mo mudag atik-atik sa mga tiguang. Grabe ang tiguang rin sa'yo. Pila ba na imong edad? 45 na ko, uy. Unsa? 45 na ka? Wa ka magbinuang ris? Okay. 45 na ko, Lester. Nga naman, dili ka mo to, oh? Oh, Kakita ka sa akong profile picture, di ba? Ako tong mga anak. ha? Dili mo mailan. Abi ko, mga isuon lang to di mo sila. Oh, ikaw? Pila di edad din mo? 27. Uy, unsa? Ay, kabata pag di ay ni mo. Maguwang ka man lago sa katuig sa akong eldest. Kung pananglit, manguyab ko ni Maurice. Imo kong sugdon? Nagkabinuang ka, Lester? Wa ka magbinuang Risa. Pananglit lang. Dili. Risa, Una sa tanan, maguwang ra kayo ko ni mong edad, uy. Ikaduha,
Unsa ka nagkaikasulti sa akong mga anak, no? Riza, Mga anak, pananglit ba kung doon ni manguyab na ko? Unya, maganahan ko niya. Okay ra ninyo? Ma, kung unsay gusto nimo, andam ko mo suporta. Basta kalipay na nimo, ma. Okay ra gyud kay na nako. Total, dako naman mi ni Jude. Nakagraduate na sad mi. Igo na siguro imong pag-antos kauban ni Papa. Pila ka tuig para lang namo, ma. Lovely. Agree ko ni ate, ma. Support agad mo. Thank you. Thank you, mga anak. Ay, noon sa amin, kuya. Mura man hinuon ko gimingaw ni Lester. Nalibay ko sa kong hibawaan nga dili supak ako mga anak. Kung pananglit makakita kong laing lalaki. Pero, unsa kayo ng reaksyon, no? Pananglit mahibaw sila nga. Bata ra kaayo akong gipuli sa ilang amahan. Riza, tinod na rin ako na feeling mo. O tinod, diligid katuan. Tungkol sa takong gap sa itong edad. Bisik ako magdahom nga. Muabot na din ang sitwasyon na ako. Lester, Doon ko yung mga nauyab, Riz. Pero umot ba? Di magibay kasi nabot. Pero ni mo, sa una pa na akong pagkakitaan ni mo, gaan kay akong buot ni mo. Lester ang tinuod. Parehas na og kipati. Tinuod ka? O Lester, pero nahadlok ko. Tigalig dili ka madawat nila. Risa, ang minungdanon ako, nga imo kong madawat. Pero Lester, unsa naman ay ikasulti sa imong mga kailan nako? Nga namunit ka lang maguwang ni mong edad. Dili sila importante na ko. Kita, Risa. Wa ako'y paki sa mga istorya sa uban. Kita lang. Lester, So, unsa man, kita na? Riz, di lagi kita magpatandong sila mga istorya. Isa na ko, dili ko'y kapasakitan. okay. So, kita na? Yes. Thank you, Riz. Thank you. Thank you. Mahal ka. Ubuhatan ko ang tanan para na to. Lester. Lovely. Jude, doon ako ipalaila ninyo. Oh. Mga anak, si Lester, ang bago na kong uyap. Ma, may mo bang mag-istorya una ta, ma? Bata ra kayo siya para nimo, ma. Tingalig binuangan ka lang, anak. Nak, mahal ko ni Lester. O na-feel na nako. Unya, what if kung binuangan ka lang niya? Nak, what if kung dili? Kung nalipay mong gid gani kauban ang tuhan na, ma. Suwayan ako, namo ni Jude. Pero sa pagkakaroon, dili pa gid mo sink in sa ako na una, ma. Nak, Lester, sakto ka ni matong gibuhat. Riza, way sayop sa may gugma. Pero kita, dili ka sayo. Unsaon na ito pagdawat ang mga saway sa mga tao nato. Riz, kung nidawat ka sa atong sitwasyon, midawat na natong duha. Andam ka sa mudawat. Nung sabi posibleng may tabo, huwag ako andam ko. Andam ko mo fight para sa atong relasyon. Mahal, etika. Huwag dili ka masugot ka mawa ka na ako. Tungkol na sa mga tao, dili mo uyo na to. Masugot ako magbuwag ta. Kung wa ka na gugman ako. Lester, wagid mi nagpabuwag si Lester. Ni-fight ko sa among relasyon, tungod kay nakita na akong ni-fight pud siya. Sa pagkakaroon, magtulo na mi katuig. Doon na mi uban nga murag lain og tinan-awan namo o manglaag mi sa gawas, pero wa na lang namo gihatagan og dili. Kay nahibaw man ning dili gina sila mawa. Ang mahinungdanon namo nga hinay-hinay mi gidawat sa among isig ka pamilya. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN.